Forest Camp. Uy, marigda ka nagtao agad. So after lunch, muna natong fifth stop. Here's Forest Camp. Yeah, I think fifth. Forest Camp na aday mga swimming pool. Ah yeah, katong tubod. I think tubod. River. Kawa. And basta liguanan gihapon. And it's a camp. So we expect nga daghag forest, trees, and nature. Tree resort. So naji trees. Setulot. Naman sa day sila yung mga rooms ani. No? Ah. Ano tong kawa-kawa ko di day? So part kidi sa trail no kaning ilang hanging bridge. Kita niyo ay falls. Oops, Instagrammable spot. In the background. The forest camp. Success! Sa tiles ini ya. Lagi nag-agos di hapon siya. Pero lain din ko yung bato. Lain ang bato kayo. Basta man pirmi. Ini. Tubog na ang tubig ko yan. Pwede. Pwede ko. Basta ikaw, pwede. Practice ako. Practice. Oh. Nilutas ko ano? Spring. Wow. Wow. Dako-dako gid siya ang inyong masuruyan. Forest Camp. Hindi na. Nice. Muna ang Capa de Leon daw. Mahal. Mahal daw ni. Rare. Wow. Matagak pulihan na.
Hindi ka mag-rock climbing oh. Close pa. Napod sila ay wall climbing o zipline. But currently, not yet open. Maybe soon. So definitely we'll be back because of camp, forest camp. Hanging bridge pa. Inangila ang cottage. Kailan ko stress-free mo, di ba? Oh, nindot kayo. Mga koi fish. Pwede lang mo magtanaw-tanaw gito. Ma-relax na mo. Stress-free. Stress-free. Muna ang theme ron sa atong laag. Stress-free. Dumaguete me. Stress-free. Nice, nice. Ooh, nice slide oh. Slide na. Slide. Slide. Ito. Okay, galing na. Wala kayo lagi maliguan ni. Wala. Para mas enjoy man siguro dito. Dili ko ang secret liguan. Traffic.